pag di videohan no. Kwarta ko ni. Tapos yung tarong. Oh, daghan na. Sige. Para aja dah. Wai kamu tay. Sige. Sige. Daghan na to. Narapat ni Jess. Penalti Zul. Kamu tu, why kamu tay? Disqualify na. Ayo, ini. Ayo, ini ba? Ay, kitapok mo na ninyo. Ayo. Wala nga away day. Wala nga away day. Wala yung kamot. Ang kamot rin sa likod. Ay, toko na kamot. Toko dras tulid. Ay, gamot tayo kamot ha. Sige. Para yung pangita. Ayaw lagi away din kamot. Para yung pangita na. Ayaw gawin din kamot. Dagal mo ito kayo. Masukit kayo sa kilid. Ay lagi. Lai, nakawa. Talaga na to. Dito rin dapat sa ubos to. Nakawa nyo na. Na. Ay, pahikap. Ikaw, pahikap. Lagi to dapat sa ubos. Di mo na. Dara. O na, piso. Oh, na. Ayaw, hindi lagi. Wala dire gawa. Ay, buka ka dira. Piso. Sige. Piso. Kuha na isa piso. Wala nga away day. Piso. Wala mo gutoy mga Jess. Piso ba? Ako na po na ano. Wala pagod. Wala lagi. Ay, masikat rin. Sige. Babaray ka rin yung pakita. Saan is guna? Nanatay tag-gistra ba diha? Tag-5. Wala lagi. Nagay dito. Sikat lang. Wala gi kwartahay. Kabutay. Sa kuwing tarong aron ni mo. Na. Lagi na. Sige. Babaray yung pakita. Naro ba ito dapat sa ubos god? Oh, 10 piso. Hindi, nagay dito.